Good morning guys. Sa Zumig pong wakwak dari sa Papa Gabriel. Ito. Sa Zumig panaw dari tubig guys. May time check sa ta guys. 1:46 AM. Kadlawang dako. Alauna 46 pa guys. Manawd mis Papa Gabriel kay unja di na mo agas. Kadlawang dako mo agas siya guys. Manawd mis tubig dari kay nagwawa nag tubig na mo adlawan wa nay agas. Gabi namin din manawd guys ng mga ungo dari sa Papa Gabriel. Stilan. Dako ko guys. Flashlight. Alright, so katiriman sila na mas mineral guys nga ay sa daman nang ipanadlan. Kay huldi man dari way agas. Yung agas na kadlawan. Nabuning agas. Oh. Manawd mi dari mga panawaran do tanan ng mga galon. Mga container. Ano guys. Mga mga ungo na sa Papa Gabriel guys. Ngadlawon na rin pang manawd. Kaya di ta manawd. Doon po tayo tubig. Kaya naghamapis lili guys. Ano na pamupuan anza. Nagpumpuan sila anza guys. Kaya na mas kundari. Berhin sa berhin sa manawag. Guys bye. Good morning pader. Alauna 40 kuan pa. 48 na. Tindog parang tindog. Tindog. Hindi ka manatag pang nahon, magduwag ta. Guys. Ipapagabarin mo ng mukaw na guys. Alauna pa. Mukaw na, manahod ko ng tubig. Alam pang mingawa na guys. Kami pang duha nagtikaw-tikaw. Kasi magtubig, laro oras ha. Kasi tubig ka ato. Kasi tubig pa asa ka. Kasi tubig eh. Mag-adlawan may agas. Basta lang. Ang manawad ni guys. Mag-adlaw ni kabuntay ng bakod na mo na may agas. Mag-adlawan may darig panggi. Saud. Sa dupas. Ay guys. Sa dupas mga wakwak. Tambla pa rin namin wakwak guys. Taba pa ay mga wakwak. Puno na ni guys. Tuog pagbalik. Wow, makatuog pagbalik. Puno na ni guys ka na. Miniralan na 2, 3, 4, 7. Container puno na pod. Wala ka na ng mga galon. Mga balde. Mga gana. Salita po may kuhan guys. May drama nga dake kaso. I-strike ng init. Ano. Strike meron si manahapa. Di na dyan mo agas. Init guys. Hindi na may buwan. May buwan guys to. Kitaan ba ninyo? Na buwan mala na. Parang lingin na kasong buwan. Naglawan mo na rin guys. Makuyas. Dalag. Ay, wala ilang kuan guys. Kaya yung muskit. Nagkaman tabunan nila dari. Daman dari ag kuan guys. Kaya dari ag berhin sa manawag das bahay. Katumapis lili na hanza. Natong apang tangtangan. Ay pamutang dutos ijang sila nas muwak. Kaya berhin sa manawag. Guys. Berhin sa manawag. Kasi Zaros bahay na tuog. Uba naman. Tiwas sa may panahon na to guys. Kaya mazun ini human tuog og balik. Ang problema kung makatuog bagbalik. Kaya nahilabad sa niyang mata guys. Ug makabuka na. Hindi ka kung ano-ano na. Naligas na ko balik og tuog. Tiwasan sa tanong panahon guys. Kaya labong ko sa gagagas. Nastakya. Kimyat guys. Ano may katug. Aram na mataan eh. Nas kimyat guys. Nas daplin. May katug ng kimyat. Nalawo na sa pag-abri. Pasarit-sirit sa buwak guys. Yeah.
Hit man. Angkot ang hindi. Sirit-sirit. Tapos papagabril des buwak. Nabong na pa'y agas. Pwede na sa mga buros batang pa. Ito. Ha? Ito guys. Di ba pwede ka na kahinagbo ka rin itong diingan nato. Kasi lang ginawa ko. Alauna para bas kadlawon. Alas 2 na. Alas 2 na guys. Kasi ganang kasiritan ang mga buwak. Kaya grabe ka dyan inita. Harang usa ka dumatanong. Mga ladya man. Kaya naiatop na. Naiatop-atop ilang ibutang. At least, di na gajud intan o mga dumatanong. Alright. Okay. Hi, Chan. Good morning, Chan. Good morning. Sado lagi pagka. Sado lagi pagka. Sado lagi pagka. Sado pagka. Pastilan. Hoy. Hoy. Muraan ka dyan, guys. Kagaraan ka dyan yung amang tukoy. Gulaon ni Chan. Gulaon. Gulaon ka, ha? Ganahan ko pag-abril dari pang pasirit-sirit sa tubig, guys. Kumbatay pa dir. Hit laman. Ito pa sa spikas-spikas naman, guys. Napimasag, hindi ka dumit-ngit. Tapos ibabaw na ang saga. Ito, pari nga saga. No. Sa? Tubo ka. Kung malamig panahon, guys. Yan. Saura na kang umasalanan. Saura na kang mga galon, baldi, panggana, container. Alright. So, matog na may balik ron. Alas 2. Paskalawon. Sabaan eh. Kajampaw. Saba! Mga manok, guys. Lain nun. Kubra. Manok ni Idiboy ni guys, bayluan. May bayluan kaya dakuman pang paupahay ba. Mahinangkan. Kaliwat may nga niya. May balhibog liig. Ang kabantay na ninok ha. Manamig panahod guys. Manapod pamisbis. Okay. Matog na may balik guys. Ang idog sa may balik itong now. Pastilan. Ha? Init ang tubig. Kamay na iligo. Init ka ang tubig ron guys. Kay grabe kadlawan mo rin nagkadyo ang kalibot. Maglaban pa yan. Alright mga guys. Tuog nagbalik ang mga person guys. Manapad na rin bubong mga buwak. Okay kayo. Butterfly. Sa dumang butterfly na rin panghap. Alright. Tuto balik pa. Oras. Alas 2:09 na guys. Tingka tupas mga person ron. Ala. Tungong balik. Ito na budja si Kimyat guys. Hinay nagtubig. Paano? Basta nga ron guys. Daghang magsahod. Kaya ugadlawan di na mo abot tarig tubig sa ama. Ug adlaw di na maabot tarig tubig manamanaw bidaan kay way iligo ang mga estudyante. O pag may magamit ni pamubod to sa mga tanom, magamit na CR, pastilan. Nay tubig tong sapa guys, grabe na dyan hugawa. Ampo naman may di pa mapang dyan ng tubiga, bahalag kadlawon manawod mi. Paano? Kiladyo dari kadyo kausanan, pastilan. Nayatabay na to ba? Tamangi. Kita ang siguro to guys katong naetabay na to sa ubos. Itong deus basak. Mo to yung mga kausanan guys. Sarang mga haladyo. Luig mga kuyas. Mga balang mga lawon may bakon. Basta ni agas guys no. Matog sa may balik guys. Kita kits sa tanda. Good night. Good morning. Dinjong tanaday. Di na good night. Good morning.
Tingkatog parang guys, tingdug. Kadlawon. Good morning guys. Lamdag na gajud. Alas 5 na guys. Kin-kin hama nagligo. Diba? Hama nagligo kamang kintot guys. Yan. And yan guys, nag-init ko sa amang sudan. Ay mo na isa pod sa mga chikitirong buntag. Tortang ujap. Palit man may hapog ujap guys, balik 50. Ano yan, magbutang egg. So, man dyan giinit, kaya salin man may gabi. Parang na masaya ang mga estudyante. Yes, no? Nara good. Mindset, char. Alright. And, na guys. Doon ka, buok ang mag-isalin. Hidagga na mag-purma na. Hidagga zaglingin, kaya arong biling na ginawa para pamahaw. Kung naisiga ang mga student. May estudyante naman guys. Good morning, Kimyatin! Kimyat! Good morning! Ba? Good morning! Good morning, sa? Morning. Morning, guys! Matanag ang mga bibi Kimyat, guys. Terus tabangan. Terus napatulid-tulid pa. Terus pinoon, napatulid-tulid pa yung taon. Alright, then na guys. Hanang nainit ang ilang sila. Tortang! Ujap! Talong semua kuno. Saan? Tortang? Ninglingin lagi mong naong kin. Bita na pa ka. Ninglingin ag naong ni kin guys. Nauta na. No? Nagwapo na. There guys. Saan kayo magkuha ko yung masanin na akin? Pang Merkulay. Merkulay. Pang Wednesday. Alright. Nagkaanak ka? Ha? Isda? Isda na ka na. Bulinaw na. Sabon. Sagol isda. Saan? Humot ag. Kuan iklog. Pag-eat na. Mag-eat na ka. Uy, ha? Nabrang car na may imong giduaan. Uy. Nice lagi na yung police car na, be. Police car. Uy, kanay sa police car ni Kimyat, guys. Na siya ay police car. Gawas ang hilak. Gawas ang luha. Nagawas ko ng hilak, guys. Isang mata. Pastilan. Kung na kayo, mamilo na tada natang higdaan. Pastilan. Ano na milok nalikog kaya ako. Gara unjid. Kinahanglan na jud guys, nami muskit kay grabe lamok dres amo.